social media, lugar nga puwerteng lingawa. Daghan kayong mag-away sa mga post nga puwerteng ilara. Diha to ikaw sa ang utangan gipost man niya. Imbis siya maoy gisibatan, siya noon nang gikasuhan. Ayaw mo kumpiyansa sa inyong post sa social media. Kung nakay skandal ay pastilan ka na jud pada. Delikado ka na kung ang di malas maoy mutungha. Basin maoy imong ma-upload kanang videong ikaw nagkiyod. Delikado gyud taon kung may skandal ng imong cellphone. Kinahanglang imo nang deleton, kay basin cellphone mo kawaton. Upload nila sa Facebook, sa Instagram o sa TikTok, ug ang uban at tos Pornhub. Klaro kayo imong lobot. Ikaw maulawan tungod sa imong binuhatan. Maong ayaw kumpiyansa kay imong sampot pagkalaguma. Pag-amping pag-ayo aron dili ka maimpatso. Gumikan sa eskandal, maguba